Banay Corilla na nawagan og hustisya sa kamatayon sa 32 anyos nga si Stephen kinsa gikatahong gilamoy sa pulverizer machine sa gitrabahoan niining food and beverage factory sa Dakbayan sa Mandaue nga misangpot sa iyang kamatayon. Aniya ang report. Kasamtangan karong gihaya sa ilang panimay sa Sewage Pusok, Lapu-Lapu City ang patayng lawas sa 32 anyos nga si Stephen Corilla. Matod sa iyang inahan, duha ka semana pa lang nagtrabaho si Stephen sa maong food and beverage factory ug nadistino siya sa packaging section. Apan gikatahong gisugo siya sa usa sa iyang mga kauban pagpatrapo sa pulverizer machine. Dihang nahitabo kini. Suma lang sa nahibaw-an namo ba nga nakasulti diri namo. Niagi lang ng akong anak ni adto sa CR. Nya pagbalik niya, gitagaan dayon siya og trapo kanang regular. Paghatag siya ng trapo, ni lakaw dayon. Tapos siyempre naglimpyo akong anak dito. Kay gisugo man kay 2 weeks pa man siya. Di tuman gid siya. Unya pagkahuman ana, nahibong naman lang nga samantalang galimpyo dito katuwad-tuwad ang akong anak. Nay nag-on kuno sa kwan sa machine. Di siyempre gigaling akong anak dito, ma'am. Pero ting sakita gyud ma'am, unay di namong gid madawat. Matod siyang uyuan, kun aduna palang untay safety measures nga gipatuman ang naasoing factory sama sa pagbutang og safety officer, malikayan unta ang maong hitabo. Either gisugo siya, wala ta kay balot, gituyo ang pag-on sa machine or disgrasya nga wala siya may bawi nga naa siya diha. Pero dapat ang company mamis na agi na siya kuan, di ba naman ay mga safety officer ang company. Bisan pagkuan naman ay mga orientation regarding sa safety, labi na kung critical lang usa ka area dapat dili gid siya ingon nga i-assign nimo ng usa ka tawo din nga dili siya knowledgeable din napita. Pasado alauna sa Hunyo 2 sa hapon, nahitabo ang insidente, apan gipahibaw sila sa nahitabo kang Stephen alas 5 na sa hapon. Ang mga kauban na sa trabaho ang nagdaka niya sa tambalanan, diin gideklarar kini nga dead on arrival. Hangtod karon, wala pay tabang o baka opisyal nga pahibaw nga nadawat gikan sa naasoing kompanya. Ang agency lang ang miabaga sa gastuhan sa pagpahiluna sa patayng lawas ni Stephen. Gusto na mo justice sa among anak. Kay ma'am, kung kakita pa lang ka ma'am si Sura sa akong anak ma'am. Bisag kinsa nga tawo maluoy gid ma'am kay diri wala na ni tanan, wala na. Ang diri niya tanan wala na ang mga kamot niya, wala na yung mga unod tiil niya, wala na yung mga unod nagbaliko na tanan. Ang diri niya man dugmok na ma'am. Kay niingon ang mga kauban niya sa trabaho nga kung mga 1 minute pa kuno nga wala gi-off ang machine, napulbo among anak. Nailo ni Stephen ang iyang asawa ug ang tulo ka mga anak nga nanag-edad og 12, 7 ug 5 anyos. Plano unta niyang mga apply og trabaho sa Japan ug ang sweldo niya sa maong factory ang gamito niya sa pag-asikaso sa mga rekisito sa pagpanrabaho abroad. Apan nahanaw ang tanan, human lang sa kalit nga hitabo. Sa Basak Police Station sa Mandaue naabtan namo ang amahan nga si Bonifacio Corilla. Miadto siya aron mangayo og kopya sa police blotter sa nahitabo sa iyang anak nga si Stephen kinsa namatay sud sa pulverizing machine sa gitrabahuan niini nga kompanya. Matod sa amahan, gamito nila ang blotter kay magpakitabang sab sila sa ubang ahensya aron mapaspasan ang investigasyon. Hindi na ako mabiyaan akong bata ako gana para palaman ang investigasyon. Dili makatuo ang amahan sa nadangatan sa iyang anak. Sakit para sa mga nahitabo sa akong anak. Hindi mo kumadawat ng pagkabutan sa akong anak. Samtang nakasugat og kalisdanan ang mga pulis sa ilang pag-imbestigar sa hitabo. Sukad sa pagkamatay ni Corilla niadtong Biyernes, makadaghang higayon na sila nga nangadto sa planta sa barangay Tabok. Dito na may ganihan niya, wala gapon may kasod. Ikapila na to niyo pag-adto? Kaupat ka, 5 naman. Wala yung may kasod yun. Pasabot sa investigador, padayon sila nga makig-alayon sa kumpanya aron makuha ang ilang habig sa insidente. Wala yun. Mayos lang nga, di sila mo issue og kuan kay wala ila dagko. Mora isulti nila nya. Di sila mo kuan kung kinsay nahitabo yun ngadto. Giadto namo ang ilang planta sa barangay Tabok apan matud sa gwardya walay makahatag og statement. Padayon pasab nga gipaningkamutan sa GMA Regional TV nga makuha ang habig sa Food and Beverage Company. Sa opisyal nga pamahayag nga gipadala nila sa GMA Regional TV karong hapon, gikasubo sa Universal Robina Corporation ang kamatayon sa usa sa ilang third-party workers.
Gumikan kini sa usa ka insidente sa trabahoan nga padayon karon nilang gisusi. Misaad ang kumpanya nga mukooperar sa mga otoridad sa investigasyon nga gihimo. Mipadangat na ang URC sa ilang pangaliya ug pahasubo sa pamilya sa nakalas. Pinaagi sa ahensya, gingong nakig-alayo na sila sa pamilya aron muhatag og assistance human sa hitabo. Nico Sereno, Luan Marondina, Balitang Bisdak.